mapakyas sa iyang gugma apan ang Dios dili gayon. Mamati kitag mga pagpamatuod gikan sa tong igsuon kung unsa kaayo ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Giunsa siya sa Dios sa diha nga mingduol siya sa Ginoo. Ako yatag nanha kaninyo, Sister Risley, mga igsoon. May gabi sa tanano, may kigsunan din sa Balanban. May gabi sa tanan na tibuok na nakadungog nini nga among tingog. No, pasalamat ko sa buhi nga Dios sa iyang kaayo nga ang mensahe ingon anak balik na. Kitang tanan anak ta sa atong buhi nga Dios apan nakasala ta na himulag ta sa atong Ginoo. Una nga giingon diha sa Ginoo nga gitawag ang matagusan nato nga pagbalik, paghinulsol sa atong kinabuhi. Sama sa akong kinabuhi igsoon sa wala pa ko nakaila sa Ginoo. Ang ordo nakaila ko sa Ginoo. Nakaila ko is not enough na nakaila lang ka kinahanglan jud na akin pagsusis imong kagalingon. Mao na ang pag-usab sa akong kagalingon diha na Ginoo igsoon nga ang Ginoo na magpanimuhat sa akong kinabuhi nga dili nimo makaya. Ingon diha nga pulos tubuhi nga Dios no nga ihalad nimo kinabuhi bililhong halad balaan og magkapahimuot aron masayon nato unsay kabubuton sa tubuhi nga Dios.